international human rights lawyer nga si Amal Alamuddin Clooney, ang asawa ni George Clooney, gidala ang kaso ni kanhi Presidente Gloria Arroyo sa United Nations. Si Modesto Ticman, legal counsel ni Arroyo, nibutyag nga si Clooney misangat sa kaso ni adtong Pebrero 26 sa UN Working Group on Arbitrary Detention, ang buhatan nga ubos sa mando sa UN Commission on Human Rights. Si Clooney mipasaka sa kaso batok sa gobyerno sa Pilipinas tungod sa padayong pag-detain kang Arroyo sa Veterans Memorial Medical Center. Si Arroyo gidetain tungod sa plunder case niini kalabot sa giingong illegal nga paggamit sa 366 million pesos nga intelligence funds sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Matud ni Clooney nga ang gobyerno sa Pilipinas ning violate sa International Covenant on Civil and Political Rights Articles 9, 14, 19 ug 25. Human gidetain si Arroyo sa ospital bisan pa man sa iyang kondisyon. Sigon ni Clooney nga angayang tugtan si Arroyo nga temporaryong mugawas aron makapatambal sa iyang sakit sa gawas sa Pilipinas. Si Presidential Spokesperson Edwin Lacerda niingon nga dunay katungod si Clooney nga mopasaka og kaso batok sa gobyerno sa Pilipinas tungod sa ngadto sa United Nations body tungod kay abogado kini ni Arroyo ug buhaton niini ang tanan alang sa iyang kliyente. Panbutyag nila Lacerda nga wala makalapas og balaod ang gobyerno sa Pilipinas hilabi na nga niagi ang kaso sa mga judicial authorities nga mao'y ni-issue sa kamanduan ug duna sa Supreme Court. Si Sandigan Bayan Presiding Judge Associate Justice Amparo Kabutahitang niingon nga ang mga political case lang mahimong isangat o ipaabot sa International Court. Apan dili ang plunder case ni Arroyo nga usa ka criminal case.